Mayong hapon sa tanan, sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi sa 1 Peter chapter 1. Nung last time kung nag-live ay 1 Peter chapter 1 verse 11 kita nagtapos. O sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi na kita sa 1 Peter chapter 1 verse 12. Pero bago ang lahat, mag-ampo sa ta. Among amahan sa pangalan ni Jesus, salamat kay Ginoo nining kapunon. We pray, Father God, sa imong banal na espiritu, mga mag-guide ka namo sa pagtuon sa imong pulong Ginoo through Facebook, O Lord God. Salamat kayo, amahan. Panalangini ang tanan nga mga mananaw niini, O Lord God, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Matod pa sa 1 Peter chapter 1 verse 11 sa Visayan version, gipahibalo na silang daan sa espiritu ni Kristo nga anaa diha kanila nga mag-anto siya og pagkahuman ni ana pasidunggan siya. Busa ang mga propeta kaniadto nagpadayon sa ilang pagsusi kung kanos og sa unsa nga pamaagi kini mahitabo. So dinhi sa verse 11 ay ang atong recap ay mahitungod sa atong Ginoong Kristo nga gipahibalo niya sa mga propeta o sa mga apostles usab nga siya daw mag-aantos. So padayon sa atong pagtuon, so doon lang kita lakbitan nga mga pangutana. Sa New Testament kinsay gisultian sa Ginoong Hesus mahitungod sa iyang pag-antos o kamatayon. So siyempre ang iyang mga apostles, ang iyang 12 apostles ang iyang gisultian niini nga mag-antos gyud siya. Ang iyang pag-antos dili basta-basta dahil hangtod sa iyang kamatayon didto sa cross ng Kalbaryo. Matod pa sa Mark chapter 8 verses 31 to 32, umingon si Jesus kanila, ako nga anak sa tao kinahanglang gayud nga mag-antos sa pagabuhaton kanako sa mga pangulo sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa kasuguan. Isalikway nila ako og patyon apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Wala niya kini ililong kanila. Subisan sa mga tao nga wala ganahi sa atong Ginoong Kristo ay iyang gipadayag nga mag-anto siya pero sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya matod pa dinhi. So anaan na di ang daan ang Espiritu ni Jesus sa Old Testament, ana o kauban sa Diyos Amahan. Gani sa creation story, makita na nato dinhi ang Espiritu Santo nga kauban sa Amahan in creating all things. Matod pa dinhi sa Genesis chapter 1 verse 2, now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. O ang Espiritu Santo daw ay nagakamang, parang nagakamang, o anaa sa ibabaw sa tubig ang Espiritu Santo dinhi sa creation nga gibuhat sa Dios Amahan sa tanang butang. Sa Romans chapter 8 verses 9 to 11 makita usab nato dinhi ang hulagway o ang pagpakita sa Espiritu Santo matod pa ni Apostol Paul. Medyo bilaga na. Matod pa ni Apostle Paul dinhi sa Romans chapter 8 verses 9 to 11. Apan kamo dili na ilalom sa gahom sa inyong tawhanon nga kinaiya. So kinsay niya dinhi ang mga Kristohanon sa Roma. Dili na daw sila ilalom sa tawhanon nilang mga kinaiya. Kay kun ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo, ginagamhan na kamo sa Espiritu Santo. Ang tao nga wala diha kaniya ang Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. So, klaro kay dinhi nga kung ang usa ka tawo kung wala kaniya ang Espiritu Santo, ay wala kaniya si Kristo. Ibig sabihin to the Christians nga ang ilang wala magatuo nga anaa ang Espiritu gipatik sa ilang kasing-kasing sa atong Ginoong Hesus o sa atong Ginoong Dios,
wala sila diha, o dili sila iya sa atong Ginoong Kristo. Verse 10. Apan tungod kay si Kristo anaa kaninyo bisan mamatay ang inyong lawas tungod sa sala. Mabuhi gihapon ang inyong espiritu tungod kay gimatarong kamo sa Dios. Unya tungod kay ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus anaa kaninyo, siya nga nagbanhaw kang Kristo mausab ang maghatag og kinabuhi sa inyong mga may kamatayon nga lawas. Buhaton niya kini pinaagi sa espiritu nga nagapuyo diha kaninyo. So klaro kayo nga ang Espiritu Santo nagapuyo sa pinaagi sa pagtuo sa matag Kristohanon. Gibanggit usab kini ni Apostol Paul dito sa Ephesians chapter 1 verse 13 o 14. Kung ako nagkamali nga ang Espiritu mao ang tatak sa usa ka tawo, sa usa ka Kristohanon nga siya iya na sa atong Ginoong Dios. So wala di ay ipaybalo sa Ginoo ang tibuok nga panghitabo sa gibuhat nga kaluwasan sa Ginoong Hesus sa iyang mga propeta. Of course, wala sa Old Testament, wala. Ang mga propeta guided by the Holy Spirit nagapakisayod gayod mahitungod sa Christ nga moabot sa kalibutan diin kini ilang gisunat with the help of the Holy Spirit. Matod pa sa 2 Peter chapter 1 verse 20 to 21. Labaw sa tanan, matod pa ni Apostol Peter sa mga Kristohanon sa Asia Minor, labaw sa tanan timan gayud ninyo kini. Ang tanan nga naisulat sa kasulatan, dili kinaugalingon nga pagsabot sa mga propeta. Verse 21. Tungod kay wala sila magsulti sumala sa ilang kaugalingon nga hunahuna, kundi gigamhan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong sa Dios. So sila ay gi-empower sa banal na Espiritu so that they can write the written word of God, nga sila mismo ang nagsulat nini. So mga translation halimbawa sa NIV, matod pa dito, they are moved by the Holy Spirit. Sila ay gi-move sa Espiritu Santo nga isulat gayud nila o isulti nila ang pulong sa Ginoo nga nagikan sa kasing-kasing sa atong Ginoong Dios. Mao kana nga ang atong pagtuo dili gud nato i-base sa sinulat sa mga tao kundi sa written word of God nga mismo ang Ginoo ang nag-supervise sa pagsulat niini. 2 Timothy chapter 3 verse 16 mahitungod sa Espiritu Santo yung relasyon sa written word of God mao ning gingon ang tibuok nga kasulatan unsa maning tibuok nga kasulatan mao kining written word of God sa panahon sa atong Ginoong sa Kristo sa mga apostles ang Old Testament. Ngunit sa atong kapanahonan karon, Old Testament and New Testament is the kasulatan or written word or scriptures. Matod ba dinhi, ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios. Ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. It is helpful to teach the truth sa pagbadlong sa pagtulid sa sayop o sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. So ang basehan or ang basis sa usa ka Kristohanon para magtudlo sa kamatuoran mao ang written word of God nga anaa sa Bible. So pasok na kita sa 1 Peter chapter 1 verse 12. Sa verse 12 mo ni ang gingon ni Apostol Peter, gipahibalo usab sila sa Dios nga ang ilang gipanulti dili alang sa ilang kaayuhan kung dili alang kanato. So kinsay gipatungkulan ni Apostol Peter ang mga propeta sa Old Testament. O karon ang ilang mga panagna nadungog na ninyo gikan sa mga pagsangyaw sa maayong balita. Nagsulti sila kaninyo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala kanila gikan sa langit ug bisan ang mga anghel gusto nga makasabot niining mayong balita nga gisulti kaninyo. Even the angels gusto nilang masabtan ang maayong balita about the Lord Jesus Christ nga ilang githagna sa mga propeta. Preaching the word of God ay primarily is for the benefit sa mga namati o kini nakasinto sa kaluwasan nga gibuhat sa Ginoong Hesus bisan padunay mga pagbadlong, warnings, judgment or kasuko sa Ginoo. Pero basically ang Ginoong Hesus
ang bida niini. Sa tibuok Bible, dili bida ang tao, dili bida ang angels. Ang pinaka-main nga bida diha ang atong Ginoong Hesukristo. Kay mao man kini ang iyang balita ngadto sa sangkatauhan. Maayong balita ngadto sa mga tao. Nganong dili man para sa mga prophets ang kaluwasan nga ilang giprophesy. Tungod kaya ang maong kaluwasan dili may tabo sa ilang kapanahunan, kung dili sa atong kapanahunan sa New Testament. Gisugo lamang sila, gipahibalo lamang sila, or ila kining gi-prophesy, pero kini mahitabo sa atong kapanahunan during the Testament time, New Testament time, sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kinsa ang gihimong tulay sa Ginoo para madunggan sa tanang tao kining kaluwasan nga iyang gibuhat? Ang mga prophets sa Old Testament ang nahimong tulay. Mga Kristohanon sa New Testament o bisag gani ang mga anghel kung gugustuhin sa Ginoo, pero sildam na kain nga mahitabo. Ang normal nga mahitabo, ang ordinaryong mahitabo, ang mga Kristohanon God ang mag-prophesy, ang mag-declare sa maayong balita ngadto sa mga tao, labi na gyud sa mga tao nga wala pa personally nakaila sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan di ay ang mga anghel wala makasabot sa maayong balita mahitungod sa Ginoong Hesus, wala gyud gina specific way, wala nila kini masabti, dahil yun na nga atong makita nga pag ang Ginoo ang magsugo sa iyang sulugoon, matud pa sa panultihon sa military, obey first before you complain. So obey first before you complain. Matud pa sa Hebrew chapter 1 verse 14, dili ba nga ang mga anghel mga espiritu lang nga ginasugo sa Dios nga motabang sa mga tao nga modawat sa kaluwasan. So ang mga anghel ay espiritu kagaya sa atong Ginoong Dios Amahan nga espiritu, sa atong Ginoong Dios nga espiritu, o servant lamang sila sa atong Ginoong Dios nga gisugo para mutabang sa mga tao nga mudawat sa kaluwasan. 1 Peter chapter 1 verse 13. So hinay-hinay kitang mo abante. Matod pa sa verse 13, busa pangandam kamo kanunay sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ginsay gignan dinhi kitang mga Kristohanon, pag malig-on kamo og salig sa hingpit nga madawat ninyo ang panalangin nga ihatag kaninyo inig-abot na ni Kristo. So ang sugo dinhi mangandam kita, magmalig-on sa atong pagtuo og mosalig kita sa hingpit sa atong Ginoong Kristo, sa atong Ginoong Dios, kay inigbalik sa atong Ginoong Kristo madawatan nato ang hingpit nga panalangin isip matinud-anon nga Kristohanon. So unsay gisugo sa Ginoo mahitungod sa atong response sa kaluwasan nga iyang gihatag? Mangandam kanunay, matod pa sa verse 13, mga magmalig-on sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Yun. So may hapon diha sa kay Heidi Dagok o Heidi Kahayag na sa Hingoog nagatan-aw sa live na ito. So we are in Cagayan de Oro. Siya ay andoon sa Hingoog, ngunit kagandaan sa media dahil ang audience ay tibuok kalibutan, pwedeng mananaw ang taga Saudi nga mga friends sa Amerika, pwede. So we are preaching the good news sa tibuok kalibutan. So bisan kinsa pwedeng magtudlo sa pulong sa Ginoo ang audience ang katawhan sa tibuok kalibutan. So kanus-an nato madawatan kini nga panalangin, matud pa ni Apostol Peter sa second coming sa Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Sa atong kapanahunan karon mga buhi pa kita, naana ang panalangin nga gihatag sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ, panalangin material, panalangin financial, og tanan nga panalangin, labi na gud ang espirituhanong panalangin nga ang kinatibuk-an ini ay madawatan nato inigbalik na sa atong Ginoong Kristo. Munang hinungdan nga ang second coming sa atong Ginoong Kristo is the blessed hope. Dili karong kinabuhia o
o dili karong panahona ang blessed hope bisag unsa ang imong kahimtang, patsada man imong kahimtang, dili na ang mao ang blessed hope, pinakamalipayong pag-asa sa usa ka Kristohanon, kung dili ang pagbalik na sa atong Ginoong Hesukristo during His second coming. He will save iyaging luwason ang tanan nga mga tao nga misalig kaniya, o wala na mga pag-antos dahil kaubanan nato ang atong Ginoong Hesukristo. Kung wala ang Ginoong Hesukristo, kung wala ang Ginoong Dios nga kauban nato, gagubot ang atong kinabuhi. So kasagara, pagpanalangin ang hisgutan, ang kadaghanan sa mga tao apil na ani ang mga born again Christians ay material o financial ang naa sa ilang una. Pero most of the time, kining nga panalangin ay spiritual. Pinisik lang ng atong gihuna-huna dinhi sa kalibutan. Ang kinatibukan, ang pagbalik na sa atong Ginoong Kristo, more on spiritual. Mao na ang giingon sa verse 13. Verse 14 ng 1 Peter chapter 1, isip mga matinumanong mga anak sa Dios, ayaw kamo pagpadala sa dautan nga mga tinguha nga nagagahom kaninyo sa wala pa kamo nakaila sa Dios. So dinhi, gisugo na usab kita sa atong Ginoong Dios through Apostle Peter nga dili kita dapat magpadala og sa impluwensya sa kalibutan. Ang kalibutan, ang mga tao nga wala makaila sa atong Ginoong Kristo, mo'y dapat natong maimpluwensyahan. Sila ang maimpluwensya sa ato, dili kita. Dahil kung kita ang madala sa impluwensya kanila, mubalik kita sa karaan nga ang atong binuhatan, ang atong mga batasan ay dili makapahimuot sa atong Ginoong Dios. Kita ay na-born again na. Ang patay natong espiritu nga dili gaduol sa atong Ginoong Dios, dili gatuo sa atong Ginoong Kristo, gibanhaw sa atong Ginoong Kristo para ato kining i-fix kaniya, ang atong kasing-kasing, ihatag nato ang pagsalig ngadto sa atong Ginoong Kristo. Verse 14. So unsa daw ang mga tinuod nga Kristohanon? Ang Kristohanon ay ang tao nga nakaila sa Ginoong Hesus intimately. Unang dunay written word of God para matun-an gid nato ang atong Ginoong Dios through the Lord Jesus Christ, para ma-intimate ang atong pagkaila kaniya. Mi-proclaim ni Jesus confidently nga kita gyud ay ang atong pagtuo, atong i-share ngadto sa uban, labi na katong wala pa'y alamag sa pulong sa Ginoo. Ipakita gid nila kung unsa ang atong pagtuo nga makita mo resulta sa maayong binuhatan, maayong batasan nga nagasalig kaniya. Og ni obey in Jesus sacrificially, ni Jesus sacrificially. Sumuning Kristohanon, simbahan or individual Christians, mauni sila ang kulagway. Ang Kristohanon ay ang tao nga nakaila ni Jesus intimately, mi-proclaim ni Jesus confidently, o mi-obey ni Jesus sacrificially. Bisan tuod og kapoy na ang lawas, kung ang pagabuhaton ay para sa kahimayaan sa atong Ginoong Kristo, para sa iyang gingharian, ginahanglan nga magsakripisyo kita para sa iyang gingharian o kahimayaan. Muna nga bisan og lami na kayo ipahulay, halimbawa sa Domingo, lami na kay lingkod-lingkod itanaw sa TV sa buntag o sa may buhaton, kay rest day ang Domingo, pero tungod kay kinigisugo sa atong Ginoong Kristo nga moadto kita sa simbahan para padayon natong simbahon ang Ginoo with the Christians, other Christians or fellow Christians, buhaton gyud nato kini. Bahala dagkog kita ang Domingo, overtime, 30% overtime, o ang negosyo ay daghang market dahil daghang tao mamalit, unahon gid nato ang Ginoo. Mo nang gingon sa atong Ginoong Kristo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Dili seek first the gold, kung dili siya mismo. O ang mga gipanginahanglan mo, kusang ihatag niya kanimo, idugang. So kinsa ang disobedient nga mga tao? Ang wala magpadayon sa pagtuman sa gitudlo sa Ginoo. Matod pa sa John chapter 8 verses 31 to 32, unya mingon si Jesus sa mga Hudiyo nga mituo kaniya. Kinsa ang giingnan dinhi?
ang mga Hudiyo nga mituo kaniya. Kung magpadayon kamo sa pagtuman sa akong mga gitudlo, tinuod gayud nga kamo akong mga sumusunod. So dunay if dinhi, if you continue, kung padayon kamo nga mutuman sa akong ginatudlo, ang mga tao nga wala mo padayon sa pagbuhat sa gitudlo sa atong Ginoong Kristo, matud pa dinhi dili tinuod niya nga mga disciple, dili tinuod nga Kristohanon. Verse 32, masayran ninyo ang kamatuoran ug ang kamatuoran mao ang maghatag kaninyo og kagawasan. Kung magpadayon ang usa ka tawo sa pagtuman sa gitudlo sa atong Ginoong Kristo, mailahan nila ang atong Ginoong Kristo intimately through the written word of God. Og ang kamatuoran matud pa din sa atong Ginoong Kristo mao ang maghatag kanyang freedom para musunod o dili mubuhat sa mga butang nga ayaw sa atong Ginoong Kristo. So unsa kining mga daotang tinguha nga kitang mga Kristohanon dili magpa-impluwensya ang kasalanan sa daotang pamatasan og mga binuhatan. Mao ni ang impluwensya, mao ni ang gihatag nga impluwensya sa kalibutan sa mga tao nga wala wala mo tuo sa atong Ginoong Kristo. Gasampit man sila Ginoo pero kutob ra sa baba, wala sa buhat, wala sa kasing-kasing. 1 John chapter 3 verse 8, matud pa din ni Apostol John sa 1 John chapter 3 verse 8, apan ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas. So klaro kayo din iya sa yawa, iya ni Satanas ang nagpadayon sa pagpakasala. Kay si Satanas nagpakasala sukad pa sa sinungdan. Tungod niya na ang anak sa Dios mianhi dinhi aron sa pagguba sa binuhatan ni Satanas. Jesus Christ isa sa reason kung anong nagpakatao ang atong Ginoong Kristo, dahil Diyos siya nga nagkatawang tao, espiritu siya pero nagpakatao siya. Ang usa sa reason ay para pagguba sa binuhatan sa yawa, para ang mga Kristohanon ato gikining mahimo kitang light of the world, kung paano si Jesus Christ ay He is the light of the world. Kitang mga Kristohanon nga nagasunod kaniya mahimong kagaya usab kaniya, nga makita ang atong mga maayong binuhatan, maayong batasan para ang Diyos sa langit, o para ang mga tao makapasalamat sa Diyos Amahan, matud pa ni Jesus Christ. Kinsa kining nagagahom o naga-impluwensya kanato sa wala pa kita nakaila sa Ginoo in a personal way, in an intimate way. So kinsa kini ang naga-impluwensya? Ang yawa. Ang mga tao gigamit lamang sa yawa para mo impluwensya gayud og dautan ngadto sa iyang isig ka tawo. Pero ang source nini ang yawa. Matod pa sa 2 Corinthians chapter 4 verse 3, so mao ning gingon ni Apostol Paul ngadto sa mga Kristohanon sa Corinto. Apan kung may mga tao nga dili makasabot sa maayong balita, so dunay mga tao nga dili makasabot sa maayong balita. Matod pa dinhi nga among gisaysay kana mao ang mga tao nga nangawala. Ibig sabihin sila ay wala makaila sa atong Ginoong Dios, nangawala. Wala sila'y katakos nga muduol sa atong Ginoong Dios. Og siyempre kung unsay mahitabo sa ila, kung mamatay sila, imperno gayud sila. Verse 4, dili sila mutuo. Kining dili sila mutuo kanang gini, kanang intentionally gini. Dili sila mutuo sa maayong balita tungod kay ang ilang mga huna-huna gibuthaan ni Satanas. Nga mao ang nagpaka-Diyos ni ining kalibutana. Ang grabing impluwensya karon nining sa kalibutan sa atong kapanahonan karon ang yawa gyud. Gibuthaan ang mga tao para dili nila masabtan ang maayong balita. Pipila lamang ang makasabot ni ini matod pa sa atong Ginoong Kristo. Nganuman lapad kuno ang dalan paingon sa kalaglagan, paingon sa destruction. Ngunit masigpit ang dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan. O gamay lang daw ang nakakaplag ni ini, ang nakakita ni ini. So, matod pa din gibutaan niya, kinsay nagbuta si Satanas. Gibutaan niya sila aron dili nila makita ang kahayag sa maayong balita bahin sa gahom ni Kristo. Siya nga maugayod
ang hulagway sa Dios. So unsay reason nga nung grabe ang impluensya, ang pag spiritual blindness, paggibuhat sa yawa ngadto sa mga tao nga wala makaila sa atong Ginoong Kristo, para dili nila makita ang kahayag sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo. Bahin sa gahom ni Kristo nga siya mao ang gayud ang hulagway sa atong Ginoong Dios. Lain pa'y passage in relation of this, 1 John chapter 4 verse 4, apan mga anak ko, nga matod pa ni Apostol John sa mga Kristohanon, nga apan mga anak ko, kamo iya sa Dios. Kita daw ang mga born again Christian ay iya sa Dios. O gidaog na ninyo ang dili tinuod nga mga propeta, false prophet, kay ang Espiritu Santo nga anak ninyo, the Holy Spirit nga niya nagapuyo sa atong kasing-kasing through faith, kay ang Espiritu Santo nga naa kaninyo mas gamhanan pa kay kang Satanas nga nagagahom sa mga tao sa kalibutan. So unsa daw ang Espiritu Santo nga nagapuyo sa usa ka Kristohanon, mas gamhanan pa ni Satanas nga nagagahom sa mga tao nga wala mo ila sa atong Ginoong Dios. So mo ni 1 John chapter 4 verse 4, apan mga anak ko, kamo iya sa Dios, o gidaog na ninyo ang dili tinuod nga mga propeta, nga naman kay ang Espiritu Santo nga anak kaninyo, nagpuyo kaninyo, mas gamhanan pakay kang Satanas nga nagagahom sa mga tao sa kalibutan. Grabing impluensya sa yawa sa mga tao nga wala mo ila sa atong Ginoong Dios, nga wala magpahari sa ilang pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Muna nga gibutaan sila sa yawa. Tungod kay doon na bag-ong kinabuhi kitang mga born-again Christians, dili na niya buhaton ang mga batasan o binuhatan sa wala pa siya ma-born again, nga nakita niya karon nga kini kontra di ay sa Ginoo. Natural sa usa ka tawo nga wala pa'y tinuod nga relasyon sa Ginoo nga impluensyado sa yawa, nga naga-empower kaniya ang pagbuhat sa mga butang nga kontra sa atong Ginoong Dios. Halimbawa, kining mga bisyo, sugal, kining mga pang nga mga binuhatan muna ang resulta sa impluensya sa yawa. Matod pa sa ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Efeso, patay kamo kaniadto sa atubangan. Ayan. Patay kamo kaniadto sa atubangan sa Dios tungod sa inyong mga kalapasan o kasalanan. So ang usa ka tawo nga impluensyado sa yawa, wala pay relasyon sa atong Ginoong Kristo dahil wala niya dawata, wala niya paharia ang atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao, mao ni ang hulagway. Patay kamo sa inyo patay kamo kaniadto sa atubangan sa Dios tungod sa inyong mga kalapasan o kasalanan. Kinsay gisultian ini mga Kristohanon sa Efesos, kaniadto sa wala pa sila makaila og insakto sa atong Ginoong Kristo, wala pa sila ma-born again. Verse 2, gisunod ninyo ang dautan nga kinaiya sa mga tao ni ining kalibutan na bad character. Kaniadto sakop kamo ni Satanas sa mga tauhan sila ni sayawa ni taning. Kaniadto sakop kamo ni Satanas nga mao ang hari sa mga espiritu nga nagagahom dinhi sa kalibutan. Og siya usab ang espiritu nga nagagahom sa mga tao nga mas sinupakon sa Dios, rebellious spirit ngadto sa atong Ginoong Dios. Kinsay nagagahom ni ana? Ang yawa. Verse 3, kaniadto sama usab kita kanila. So giapil ni Apostol Paul ang iyang kaugalingon nga matud pa niya, kaniadto sama usab kita kanila nga nagpasakop sa yawa. Nagkinabuhi kita sumala sa atong tawhanong kinaiya, worldly passion. Ang tinguha sa atong hunahuna ug sa atong lawas mao lang ang atong ginasunod. So wala sila magsunod sa atong Ginoong Kristo dahil wala man nila nahibaw kung unsa ang sundon sa atong Ginoong Kristo dahil wala man nila tun-i ang pulong sa Ginoo. Ang tinguha sa atong hunahuna o sa atong lawas mao lang ang atong ginasunod. Mao ni ang panahon nga si Apostol Paul dili pa Kristohanon.
Og niadto nga kahimtang nato malakip unta kita kanilang tanan nga angayng silutan. So kining mga tawhan na silutan gayon, maliban lang sila magpasakop sa atong Ginoong Kristo by receiving Him nga maghari sa iyang pagkatao ug tuuhan gayud ang atong Ginoong Kristo nga bot pasabot sundon gayud siya pag ang iyang binuhatan ay nakapattern gayud sa written word of God sa batasang mga Kristohanon. So, din hilang una kita kutob sa verse 14 dahil it's 30 minutes na already. Taas-taas na. Atong sa oras na ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Busa din hilang una kita kutob o sa sumunod nga mga adlaw mobalik kita sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo nga sinulat ni Apostol Peter to the Christians of Asia Minor nga dapat gayon natong sundon ang gipasunod niini ang gipalikayan nini ang mga warning dapat gayon magtudlo ka nato o maggiya ka nato nga dili nato buhaton ang mga warning sa atong Ginoong Dios to Apostol Peter ug ang uban pa nga gisulat sa ni Apostol Pedro guided by the Holy Spirit sa mga Kristohanon sa Asia Minor. Mga pag-asa nga dapat natong huptan og ang tanan gayon nga nasabta nato dapat ikinabuhi nato sa atong pagkatao. Mangayo kitag empowerment sa Espiritu Santo nga nagapuyo ka nato kung kita ay tinuod nga mga Kristohanon nga tagaan kagamhan kita niya para madbuhat nato ang iyang kalooban nga nahisulat dinhi sa written word of God. Daghang salamat og dinhi lang muna kutob og kita ay magaampo sa atong Ginoong Dios. Salamat kaayo Ginoo sa katatapos namong pagtuon sa imong pulong o Lord God ug sa tanan nga nagatan-aw ug mga tan-aw pa niini nga pagtulunan Panginoon panalangini sila o Dios. Hikapa ang ilang mga kasing-kasing Ginoo. Let your conviction be upon them, O Lord God, sa wala pa relasyon sa iyo, Panginoon, nga magkaroon sila relasyon sa iyo, Lord God. Ang conviction sa imong pulong, Panginoon, magadulot sa ilang kasing-kasing, Panginoon. O sa mga Kristohanon nga tinuod na, O Lord God, panayon nga mulig-on, Ginoo, ang among pagtuod sa iyo, O Lord God. Make us a blessing to others, O Lord God, even to our enemies, Panginoon. And Lord, himuo sa kang pabor Ginoo ngadto sa uban, O Lord God, even to our enemies, Panginoon. Salamat kay Ginoo nining kahaponon, O Lord God, naway sa among pagtuon sa imong pulong nahatagan kanamo Ginoo ug kalipay sa imong kasing-kasing. Panalangini, O Lord God, ang tanan nga nananaw niini, O Lord God. Bless them, O Lord God. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make His face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos magaingon. Amen. Amen and amen. So doon ako sa kitay personal channel sa YouTube dahil kini ay i-forward ko dayon sa akong personal channel sa YouTube, Edwin Macahelos. Just click Edwin Macatype Edwin Macahelos and click it. Then makita ninyo ang atong pagtulunan verse by verse nga pulong sa Ginoo para atong hinasabtan. Mayang hapon sa tanan dahil karon ay hapon pa din anong oras karon ay 4 o'clock in the afternoon. Bye-bye.